Asa ba ang pertussis? Base sa among mga nakuha nga impormasyon gamit ang digital na teknolohiya, ang pertussis mao ang usa ka makatakod nga sakit nga makamatay hilabi na sa mga bag-ong natawo nga bata. Ang pinakailhanan niini mao ang pag-atake sa kusog kaayo nga ubo inubanan sa pagawas og whoop nga tingog o sound mahitungod sa paghigop ug hangin paghuman sa pag-ubo. Ang sinugdanan sa maong sakit gagikan sa usa ka bakteryum nga ginatawag og Bordertelia pertussis. Ang maong bakteryum nagadikit sa silya sa atong lawas ug nagapagawas kini og toxin o hilo hinungdan nga makadaot og silya ug maoy hinungdan sa paghubag sa mga agianan sa hangin sulod sa atoang respiratory system. Asa ba kini makuha? Ang pertussis makatakod pinaagi sa mga droplets sa pag-ubo o pagsikma gikan sa kontaminadong tao ngadto sa taong nakasinghot o na naka-inhale niini. Unsa ang mga sintomas niini? Ang mga kumo na sintomas niini mao ang mga sumusunod. Magsugod kini sa pagkakalintura, inubanan sa ubo ug ang pagsigi og panghatsing nga adunay sip-on. Kasagaran, human ang 7 ka adlaw, diha na magsugod ang grabe nga pag-ubo, inubanan sa pagpagawas og whooping sound o ang paglisod og sagap sa hangin aron lang makaginhawa og tarong. Sumala sa mga eksperto, ang usa ka tawo nga na-diagnose ug nakumpirma na adunay pertussis, hatagan kini sa doktor og reseta aron sa pag-inom og antibiotic ug mao kini ang mga tabang aron sa paglaban sa bakterya. Malikayan ba nato kini? Usa sa mga makatabang aron malikayan ang pertussis mao ang pagbakuna og diphtheria, tetanus, and acellular pertussis. Tetanus, diphtheria, and acellular pertussis o TD booster. Ang DTaP ngadto sa mga infant, ang Tdap ngadto sa mga teens ug ang TD booster ngadto sa mga hamtong. Uban pang makatabang sa paglikay sa pertussis mao ang proper hygiene sama sa siguraduhong limpyo ang mga kamot pinaagi sa tamang paghugas. Tabunan ang baba kung mangatsing og mag-ubo. Pagsuot og mask. Likayan ang paggunit sa mata, ilong ug baba. Likayan ang pagduol sa mga taong dunay sakit. Likayan ang paghalok sa ubang tao, ilabi na sa mga bata kung adunay ginabati nga sakit. Kinsa ang mga kasagarang risgo? Buntis nga babayi, mga batang bag-ong natawo, duol nga kontak sa tawong adunay pertussis, hinay og immune system, ug mga katigulangan. Stop pertussis. Let's help stop pertussis by spreading this information.